Kaya pa ka nga nag-wonder mo sa hang ko nga nang ingani ni. Ang naananan nga why not gamiton hagang talent nga gihatag sa Ginoo nga. Good morning guys, 5:45 in the morning. Mugawas mi kay mapalit sudan. Kasaban kong undoy kay ngano ko nung uban-uban pagkajud pero maguking man po ko dya. Inahanglan man po ko adlaw. Sigas adlaw. Diya gamang bata diya nagkibgib na si Jahang babes ukaw. Ya. Sa duman ni mamata sa 4 sa kadlawon. Arula man gajeng nga. Makadua-dua, man nagnawag-dua. Dua man ko. Good morning Dalton. Good morning anak. Excited ka? Good morning. Kaya ba mo guys, nalipay ko kay hinahinay na bitaw na balik agam mo ang mga daily activities karon kay first time na mo mag-walking. Kaya before ko na operahan mag-walking jud me every morning kay ganahan na mas Dalton ba isuroy. Ako magugtabang silang development kanang imuha pang igawas-gawas. Sadyo man ni mamata alas 4 pas kadlawon man mga alas 5 kapin, mga hapit tapod mo alas 6 or sometimes alas 6 manggawas na mi. Dako kadto kong ngisi kay nalipay ko nga makakaya-kaya na bitaw nagbaklay-baklay. Kinalingawan pagajud kay pagabot diri sa unahan gitabo ko sa duha ka itoy nakaila pa sila na bisag dugay na mi wa magkita. Basta lagi na lang ikid-ikid kurab-it lagi sila na pagkakita nila na. Nalingaw ko sa mga itoy kay nagkailag man sila na bisag sa kabuan mi wa magkita. So nga ni pormas merkado og buntag sa Zoom mga langga maoy daghan na nila oy nagitapo. So it has been 2 weeks guys gikan na operahan ko. Grasya sa Ginoo guys ang pamati okay na jud pud. Pero syempre agatang mga lihok with limitations pagajud kay sakit-sakit paghang liig sa hubag-hubag bitaw sa hang pamati di pa jud ni adjo totally dito sa sud. Pero nagpasalamat jud ko sa Ginoo kay okay ka jud ang pag-recover ba. Bisag di pa ko totally naka-recover pero okay ka jud si Jawa. Koy ingan nga na pamati jud nga bugat nga na nang adjon tanan naghanggi pang inim mga tambal. Kay ako mugod guys di ko ganahan magpaatiman. Di ko ganahan magpahungit ni undoy bisag nagkamulisid ko dito sa ospital. Basta kay feeling na kaya ra na aw ako ra gid mo buhat na kay mura magdao ihan ko sa kagalingan bitong pungit-hungit pa na may iban nga hungitanan pa jud kay napoy iban nga di pud nila kaya jud ako kay feeling na mura kaya naman sa puna. Tuwa na lagi na na lagi. Walking padarig mga bata anja kay nakaila man di silang Dalton ning daon ni Dalton na naman hinuon. Dagdag ang mangingisi duha kay nakasuri-suri na mga uban ming tulo. Palit man ta migsudan ba kay aron di na mi magluto anja kay pa man nag-abrig amo ang suki nga tindahan dadto so ning palit na laman mi uban. Kaya na pa may nauna na so na naglinya ko daari pero ako ni sunod ani shout out kay kusta nang taga Park and Go Alicia mga maajuhon ra ba ni mga baker dani kay og nabitaw magpadaan ng mga products kanay lahat bitong ipa-review na ani jadi mang billion sa Park and Go ja okay ra pod sila salamat ka ninyo kari hang gipalit guys kaning Star Big ni lagi bitong irang dagkaan na magkaadyo tag 20 lagi pang buok pero sa una feeling na murag ingato ra man kadagkeun pero tag 5 ra ang gipalit Star Bread og pandesal kay og pandesal karon ag Star Bread unjang palis lami guntan iparisag kape pero di naman ko mga pido gara ko ni undang og kape so sila rampay mga anda ni mga kaubas bay ako mukaan sila pandesal usarang buo kay limit na ko karon sa mga ingani nga pagkaon gawa ko nila undoy abi kog ila kong gibijaan dito mres undoy nagmarites maday sang kaubag sakir kay pareho naman di silang na mga bata agka 2 months pag ijag si Dalton kay mag 5 months naman unja syempre dapat kagahi dare hello te nalipay si sa nakita mi nalipay pug ko ag si Dalton gatutan aw pud namo intawon nga guys istorya mi ngisi-ngisi pud si Ja oy katogo na di ay ni naton ha Ja grabe ko sa gamutan og ni malabay mga lagming motor ug mga sakyanan. Watag last trakton. Ano ta traklas? Mo ni jang kalipay kada buntag ug di masuroy nga ni. Magsigilak dadto gusto ra sigtan os mga truck ng labay. Ikaw ka jud. Nami ay. Naton. Grabe liog ga, ano gimbal. Makalipay naman ka nak. Pura gimbal nak. Pura gimbal no. Buyag kayo na. Pura gimbal. Saan gimbal ako? Hiningi oy. Pag-abot sa bahay, alas 6:30, 1 hour gikan ning inom ko sa hang maintenance kinahanglan ako makakaon. So day may gipirito ni indoy gabi, murag igo ra man ning gihawog. Ang pritohog utro kay di ko mo ang pinirito nga di bitaw crispy kay murag magludon ko ay. Madjugan ni kay di pa oil arang gamaja kay mudagan na putas tindahag palit oil. Pwede na ningatang oil gamay igo ra bitaw ning initin kay ro bitaw mo crispy siya kay na murag di ka jud bitaw ko satisfied ag si Dalton pud aw atong ra po si jang nanay. Og panglakaw na maganina kay si Queenie dari ra man nang hipos-hipos sa higdaanan kay hipuson ra maghigdaanan sa ibalik na pud kay piut man lagi ni ang magipuy
tanghalian. Ag sila di na mo dengag breakfast na kaysa sa ko mag-breakfast unja pa na sila sumuunan ako mo na ihang sausawan guys. Pure ni si nga kalamansi or limonsito wa nay laing isagol. Dere ko parcel guys ning abot gikan sa JNT dito ni sa family house ning abot. Di ko ni undoy gahapon sa tingi open karon kay excited ko dani sa sud og unsa bitaw ang i-order kay nakalimot ko. Basta kay para ni Dalton kay or nakanimdam ko das na ginaganahan ako nga sang palitag mga medyas kay jang medyas din man maarang kay buaw ning dali magdakig jang magdak mga sigo mo ni karon do kato ning abrihan hapon jang gipalitag sandal kay wa man jay sandal uy mo simba mi magtiniil ra mo ang gipalitag sandal mo ani guys ang kasasahon og kubot aron nato ibutan. Jadi ay medyas Dalton niya pang 1 year nang gipalit. Oh, di ba? Isa ka set man ning murag 80 pesos ra ni guys isa ka set. Sakto ni jang bagtak kada keun magbagtak bata liwat man jang ama. Cute. Awaya na natay bagong medyas ni iton. Lami ra bag quality murag di tag 80. 80 ra ning 5. Ilang ka buli? 5 ka pares. 5 ka pares. Next is mga medyas lagi ni. Kare lahi pa color dia. Mo ra gyapon nila tag 80 pero nude re. Pang aesthetic ni Dalton kay di pa man ni good sila ingog sapatusan nga kanang gahi nga na makaver jud silang tiil kay makadaot sa development sa ilang kuko. Na lagmi. Just na gipamalik ni Jaja. Allah ka cute. Diarag sandal ni Dalton. Dako ang gipalit kay dako sa tiil buaw. Ha? Lagi buaw lagi sa tiil. Ag size ni Jadani guys 12 to 18 months. Nga na ko mamalit ni Dalton. Kay sakto ra gid ni Jana pa gani pang 12 months nga iut. Mo nang nga ni 12 to 18 months. Yeah, guys. Ang gipalitan si Jada kay luoy si Jada mo simba mi. Wain taon si Jada sandal. Na itong sandal na. Kani si Jada guys, okay ra ni si Jada. Basta mulusot agi lang kuko dari tiil. Importante ilang kuko nga makahungaw di maipit kay madaot agi lang development sa ilang kuko mga next mag-ingrown luoy kadto sila. Parang cute. Agani wa ra pud 100 pesos man pero okay ra pud sa material. Iwa pud sa jaingon no ganang cheap jud kadto mura pag mahalin tanawon. Ay di na 80 180 dai ni. Mura ito sandal ug dako. Di ba duha na gipalit na apoy black. Diag black dia. Awa, parang cute talaga ito kaado. Na guys, sarang ka-cute ang black. Ay, hindi pa na ang basura. Yan yung gipalit ni Dalton. Huwag na mo'y baby, nga di pa ka maumulakaw. Pwede rin nga niya yung ipasandal ka ng mulusot. Mulusot ang mga tiilari. Luag. Ayun yung pit akay. Luag ilang development sa ilang kuan. Ilang mga kuko. Okay, next item ta. At si Dalton kay magsigi na og laway-laway. So matang gipalitan sa nag 3 pairs of cute nga mga babes, bali-bali. Na sakto din na. Ga. Na, bali-bali. Lain-lain ko dere, lain ko color. Kaya like kurma. Mulakaw si Ja. Iluin na gidang babes kini nga pajuk na. Mura ko lang nagpulong kurma. Wala lagi pulog isundog-sundog ko na. Likod-likod pa jud. Tuluran gipalit. Agang gipalit ni daghan mga medyas. Tawo naman ni bata. Dapoy medyas dia 5 pairs gihapon eh. Namata na ra ba di ay. Dapoy bagong medyas lamig color. Nice. Kay hilig man ni Ja mag medyas. Medyasan na mo si mataw medyasan ito now. Naman si Ja. Kanang umulakaw pwede ra goy sapatos basta nay medyas. Ang cute ka jud nga pair. Lami madaghang napalit karong lami amre ka jud nga tila. Okay. Magamit ni Ja until 2 years old si Ja. Kay man ni tama man ni 2 years old. Kari pud shades of blue. Arang cute ra ba jud nina. Ako Queen, arang cute ta Queen. Tagot sintara ni Queen. Sa bahagi pa pilas kimyat. Lagi. Dugay ra man hagi order dugay mo abot kigikan pa mo sa China. China pa ni siya. Dato pa ko din nag-order sa ospital.
admit ko kay raman ng mingawang dalton. Wala may kakim-kim. Sunod na raman mapalit taglain. Aram mingaw man ang dalton ja. Ang sabayan ko na malingaw ko sa kagalingon. Gaya pa ko to extra. Palit og mga gamit ni dalton na. Puro jud ni medyas, daghan nga medyas. Dako man na taman bisag di sa magamit ng iban ron. Taman 2 years old ni ja magamit siya. Kaya parang cute ha. Ang mga pambaji mo arang lagmi grabe mga cute ha. Itong palitos kimyat queen ukat ang nai taas queen. Ito padari. Murag bag ni socks ka cute ka jo. Uy, ito nila ipakuan. Mupalit ko tag nga puti. Ipari sa ijahang uniform. Siyempre, kay naaga na magatang bata, ang ipalitan duha ka saro. Kay isa ra may dang kao, da cute ko da kadus dang kao. Tungtuwa, salamat sa nagatag dadto. Ang ipalitan siya og duha para na jay puli-puli. Arang cute pa kadto ni dyan niyo. Ato ning isukod ni dyan ning mata ni dyan. Na mata dyan ning tuog magbalik na arang cute na nakasuat dyan na nag-smile dari. Kari may irang cute pang bag-o ni dyan pang simba. Moras dyan rin zipper. Ay logo na sa barko ba ning luguha? Siguro ni pabaw mo sa ning luguha. Cute ka jo. Da inat-inat siya. Masud ra gizang umudan ni. Ara to guys. Sud sa ato ang parcel. Nice ka jo guys. Gizang mga babes. Tulo ra yung gipalit. Sarok. Mga medyas. Medyas nidya. 5 ni ka ko ani sa medyas. 5 ka nga ni bapak. Duha ka sandal. Kanang habo guys, ihipos naman jud ni. Anja kay ganina kay hapit na pugo tukar kay nakalimot pa og inom sang tambal mo na nilubog ko dana. Lubog ko diha. Karon pa po ka barog. Kay buang bang nakalimot man kog inom sang tambaw hinuon imbes ka importante ka adjo ag katong kinaimportantehan man yung gikaliptan. So ara laging ka. Aji buot lagi ko man ang ganina. Pagka-realize na nga wala ko makainom datong tambala, giset na dag ang alarm. Dapat diha ra ko niya nag-set sa alarm. Usa ra gud ko alarm ang na-set. Diyan mo inom kog tambaw kay kuan man 4 times a day. Kay mo inom naman ko sang levothyroxine before ko mag-breakfast. Dapat 5 AM makainom na ko kay mag-breakfast ko 6 to 7 AM man. So dapat 1 hour before ko mag-breakfast makainom na ko dadto kay after breakfast mo inom ba ko calcium. So kinahanglan ma-absorb to daan sang lawas kay magkontra man gud na sila ug imong idungan. So kinahanglan 2 hours apart jud unsa best taken jud kuno ang levothyroxine morning before jud kuno ka mukaon para empty ag imong stomach dali ra ma-absorb effective siya og ingana imuhang kanang paagi sa pag-inom. Anyway guys, kay pa ka nga nagwonder mo sa hang koko nga nang ingani ni kay haning ito jud guys kay nagpa-nails ko gahapon para ma-refresh aghang utok ug unsaan ra to pag nails kay bawal man siguro mga before nagtrabaho jud ko before sa salon dugay dito sa Manila. So kay bawo ko dani nga mga trabaho unsa ang nahanaan nga kanang sa pagkakaroon bitaw nga ralisirag panahon ang nahanaan nga why not gamiton hagang talent nga gihatag sa Ginoo nga ingani why not gamiton na basin day og naay magpabuhok na so makakwarta ko. So maning hangi patauran ni guys para ipakita ninyo nga nail extensions ni siya kanang polygel gel ni siya gel pud ning polish kamo ko mo ingani nagplano ko nga og muki ang lawas muki ang lawas mudawat ko og customer. So wanang hangi pakita ninyo ingana na naghamba na pakita ninyo ingana kay base nung naiganahan magpa-nail extension pwede na mo magpabuhok na ako mismo mohimo kay why not gamiton na hang talent nga ihatag sa Ginoo nga kanang makakwarta man po ko makatabang at least diba makatabang kog bayad sa among utang kay nakautang mig dak. So okay sa tong magpabuhok diha kana sa lamang na dari sa alisher kanang kaduong dari sa pabuhok naman mo daan dinja di pa kumukuan ron nga si mana. Gusto ko makaibaw og naabay magpabuhok kay og na magpabuhok ani i-pursue. Actually guys ako jud sa ang kagalingon di jud ko ganahan og magsuot og ngani. Kay bon na mo sa mga activities. Pero hara jud ning
suot karon nga ni nagpa nail extension ko para ma-refresh ang utok og ginsar to paghimo nga na. So pero magkuan gyapon ko kanang mag-sample ko nila mayor nga na nila Terry kay expert ko daan ni before, pero karon maybe confident pang focus ang kagalingan nga kahibaw pa jud ko. So man nga why not nga din ha gamiton, di ba? Nga sayang man jud pud darhi gamay ray mga nail technician dari. Anja maybe og okay nang lawas pwede ko mo home service nga na. Ug nay adlaw ka nang wa mi lakaw ba kana wa mi trabahoon kay maraghang nakita karon og mga batan-an karon hilig na sila mga ingani. So na nganong di man gamiton nagaho ang talent na nga niti mo kuda nga part. Ug nay magpabuhok ganahan wag ako mohimo sa inyong nail ingani nail extension. Paybaw alam ako ninyo. Kay arong kanang kuan ha ning ipurso kay nagplano jud ko lugar jud ko nagplano. Even last year pa jud ko nagplano. Ja parang di jud ma-realize ba. Anta karon ma-realize na. Anja usap pud nagpa-nails ko gapon kay malingaw magud kog na magkuri-kuri sang kuko unja grabing ka stress bitaw ko kaadyo nga nara ko sa bahay. Listen man kaadyo ning natas recovery period kay boring atong kinabuhi. Gusto ta mohimo nga na di pwede kay ning suway kog arsa og kuan mag katug man ko dadyo no kapuya ba. So mga nga ako magpa-nails ko kay arong ma-refresh bitaw ang skills. Nga na. So excited ko guys sa ang mga first customers kung kinsay ganahan magpabuhok na he, pero alam ako ninyo. Naanas undoy. Nagduha, naghambay-hambay. Tugtog, agasa. Hambay-hambay. Hambay-hambay. Mga Daltonians. Kaya namin mangitang Dalton sa itong vlog. Oh. Mga Daltonians. Hi, Bi. Ay, naghago ko. Hi. Kay gahago ko nangangagang baba. Grabing lami agang togi kapoy ko. Sana may jang pasipayre jaranggi. Totho ran puni jag mo. Hinanok na siya. Sapatos Dalton na. Ang ipalitan. Manaka panghinlo simbahan. Manaka panghinlo. Si Dalton guys kay paglili na magkay dami ning gawas ni jang airwax na tong gikuha ni Queen Ninja ganahan kasi na siya kuhaan sa airwax ja bawal ra ba dyan naluglugon guys haog na may baby nga gamay ka narang ning gawas na iguro na jang i-push nimo ka nanas gawas ayaw tong nasud pa bahala makita nimo na pay na yelo-yelo dana adyo laman jud kagaga kay mapush nun dito sud so kana rang naa sa gawas na ilhan ka jud Dalton nga margi lamian jud siya behave ra ja kay nira bang mga bata nga ni kay prone sila sa air infection ba mo nang careful jud ta kaadyo ug magkuha ta silang airwax so kana na jang ning gawas na guys kay mata naman nagatang iton-iton at nang isipod ni jaag hang gipalit ni jang sandal mga mga first ni jang sandal mga baratofon di kay ijar magyapon ning daanan duhara ka buok first sandal ni iton-iton Arang gubutag atong balay. Bahala na lang balay na. O magsukod ta, magsukod. Dere, magsukod sa aming mga guys. Magsukod mi, magsukod. Kumusukod na eh. Labuaw, manigtiiling bataan. Stand up mo sa dadyon. Imo stand up na raba. Kalagla na sandal mo simba ini ka Sunday. Puhon mo ka simba na tagbalik. Kito na sila sandal. Punta tayo si Mod. Ala, laway-laway na. Ang katon-katon, ami kaayo og sandal ang katon-katon. Nalagatod ang aton nga nagtiil. Ginawa itong mga ano natin. Kahimus ka. Hala ka dyan. Tanang kan hipos ang tuil, Bi. Uy, hala, cute ka adyo. Murag ka dyan. Ay, hala ka dyan ka dyan. Makauyap ka na simbahan. Hala, tawangan. Hala, dyan magsandal ng simba. Ay. Hello mga Dalton yan. Bago kong sandal. Yung palitan ko sa nanay for me. Oh. My first sandal ever. Hello, kalo. Naluag pa na gusto mo. Pero magamit ko nila. Talakaw. Okay, 1, 2, 3. Lakang ba? Oops. Lakang dong. Lakang. Jesus, tawangan. Jesus, tawangan. Jesus. Wop. Dede, sa ito. Halaga dyan. Lakaw-lakaw na mo. Tun. Ping-ping. Padug-aping, oh. Sadya na. Jesus, sadya na. Pak. Magsumulakaw pa dyan. Mulakaw pa dyan. Oh, mulakaw pa dyan. Nagdarin di. Biliton. Jesus, mulakaw pa dyan. Jesus, nagikapoy na. Wah, naputol. Wop. Okay. Lami man ni sandal ning kalanton sakto kados na ning dili.
May isa rin sa ube puhon, be. Dapat black tun. So, puhon ha. Dapat black. Yay! Gangsters pa rin. Ito na. Tuh. Yeah, dah. Lakaw, be. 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 Lakaw, be. Lakang. Okay. Oh, lakang gilamian naman sinang. Mga river. Nilusot pa man to. Karing isa Aping-ping po na aping tuntun lagi. Uyag mo lagi kayo. Aping lagi ng tuntun lagi. Tilo. Chops. Whoops. Uy, sus, jabangan. Mura magkapoy naman sa nilakaw ya. Kapoy na? Mura pa magbarko. Imo sa nila. Barko pa man. Luag pa man. Katong isa may sakto na no. Katong brown mayarang kahimus. Yay! Reserva rin no. Reserva na Harap pa mang luaga. Oy. Oy, abit ang tango na be. Kaluoy kayo be. Next month marang naninimon. Arang naninimon. Sunod buwan na nun. Oh, mga sunod buwan. Nahubo. Nakayarong dit na. Hupod. Para. Tikang ha. Ikuha ha. Tikang ha. Tikang. Tikang ton. Tikang na. Nako, lagi ganahan na tikang. Gino ko hindi ikot magtiin. Tikang. Ikaw. Tikang na. Kana pa. Hubo na yun. Okay. Sangit na ton. Sangit ton. Kapoy ko nun siya nanay. Tikang. Kapoy ko nun siya. Nagihujod man nimo. Sige mo na kayo sujud buwan. Na, maray mo nagihujod. Sangit. Ikaw ton. Lami kayo sandal na tuntan. Thank you nanay Purami. Thank you nanay Purami. Kari sakto na nisa ka-adjure de ha. Ito yung kasusuo. Yay! Excited si Jaya bilang makaun. Thank you nanay Purami. Salamat. Nanay. Nanak ko yung bagong sanda. Ay, salamat nanay. Ay, mong kao. Uy, napay kao. Napay kao. Ito sa kulit ang kao kay. Salim sa kao. Be. Kao be. Kao be. Tanatas kao be. Be. Mata pang siman. Wow! Kagwapo pa sa tuntuntan. Uy, sus kita. Nagang anak. Gwapo kayo. Dance, sabi dance. Tadon. Takaran na ito. Okay. Dali ra kong silpas ang laway ton. First item. Wow, lami ay. Sikan item na. Hawi diri. Okay. Uy, nabasa man yung sa kakao. Nay nag-leak tubig dito. Pabogoy style na pag ko. Nanay. Na may adjust sanda. Wow. Ay, kapag gwapo ba siya akong ton. Hindi ko sa itong basura.